Giguba sa mga operatiba sa Bureau of Customs, Port of Davao ang nakumpis kanilang 1,000 mga box sa imported nga mga pabuto nga ilegal nga gipasulod sa dakbayan. Nasuta nga hot firecrackers ang unod sa kargamentong gimisdeclare isip cleaning balls, plastic craft, flashlights ug plastic coverings. Ang maong binuhatan nakalapas sa Section 1400 ug Section 199 sa Customs Modernization and Tariff Act. Ang pagharang sa maonga kontrabando gikonsidera sa mga dakong tabang aron nga magpabiling luwas ang taliabot nga selebrasyon sa Pasko ug bagong tuig sa tibok Mindanao. Samtang naharang sab sa BOC Port of Davao ang 4-footer container vans nga dunay unod nga illegally imported nga mga sigarilyo nga magkantidad og 96.6 million pesos ang mga kalampusan sa Port of Davao subay sa mas gipakusgang kampanya batok smuggling ug illegal nga aktibidad.